bisan sa atong mga birthday kung dili man ta makadawat og mga gasa, gusto lang ko na akong pahinumduman igsuon nga naay dako og pinakanindot nga gasa nga gi-offer si Lord sa atong kinabuhi. Makita na siya sa Romans 6:23 nga ang bayad sila kamatayon apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan. So ang gasa nga madawat nato sa kalibutan is temporary lang, mawala ni siya, makawat na pulihan. But ang gasa nga ihatag sa Ginoo gi-offer ni Lord mao ni nga eternal ni siya nga gasa, dili na siya mawala, dili makawat, panghangtod-hangtod sa kinabuhi. Nganong importante maning kaning gasa nga ihatag i-offer sa Ginoo tungod kay kining sa musugotag sa dili kining atong kinabuhi, kita mismo nga nagbuhi ining kalibutan na ato ning biyaan. So much better ang gi-offer ni Lord tungod kay panghangtod-hangtod di sa atong mga kinabuhi. Dayon kining gift nga gihatag sa Ginoo, number one imo makatunan, kini nga gasa dili nimo ni siya haguan. So when we say gift, kung birthday nimo ihatag ni siya sa imo, so wala nimo na siya gihaguan, pratagaan ka, gihatag lang na sa imo tungod kay kanang ingon nga gift man. So ang kaluwasan pod sa Ginoo tong kinabuhi atong hinumduman nga dili nimo ni haguan. Kung magisgot ta og trabaho magod or wages, imo na siyang madawa tungod kay gihaguan man nimo. So sa atong eternal life, sa kaluwasan nato diha sa patong pagtuo, dili nimo haguan kuno ang imo ang kaluwasan kun gihatag sa imo sa ato sa Ginoo by grace. Kay bisa dili tangayan kitagaan ta sa Ginoo tungod sa gugmas tong kinabuhi. So manunong babalik, dili na nimo haguan kun dili gihatag na sa Ginoo nga libreng gasa. Munang magkapoy-kapoy pamanta og buhat og hago, mayong binuhatan, mahimong Dios para malangit, dili na kay si Kristo na mismo ang nagbuhat para nato tungod kay di nato kaya tungod kay makasasala ta. So manang gi-offer ni Christ ang iyang kinabuhi sa cross, mutuo lang ta niya makaangkon ta kinabuhing walay katapusan. Number 2 nga point, last na ni siya maato makatunan nga kining gasa nga gihatag sa Ginoo dili na siya makuha sa ato yung ka gift. Kung birthday nako agan ko gift, bisan pa mag-away mi sa naghatag nako sa gift, dili pwede nga bawion sa hatag sa ako kay gift gani gawas og gipahulaman. So ingana po ang kaluwasan gihatag sa Ginoo sa ato. So kinidili siya makawat basta makasala ta, pero wala ka nako gidasig nga magpakasala. At bisan pag makasala ta igsuon kining kaluwasan sa Ginoo, iyan ang gihatag sa imo dili na niya bawion nga naman tungod na sa gugmas sa Dios to mga kinabuhi. So mo to mga igsuon. So I hope nga na-bless tang tanan nga bisag di ta makadawat og gift sa kalibutan, na ay the best gift nga gihatag si Lord sa ato mo aning kinabuhing walay katapusan nga madawat lang nato ni Ginoong Hesus Kristo sa dayang ato siyang tuuhan o dawat.